Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa moderno nga panahon, kasagaran nato madungog ang fulong nga mga red flags. Ug sa Cebuano, may mo nato hubaron kiniisip mga pasidaan o mga timaan nga naay peligro. Kini nagpasabot sa mga ilhanan nga adunay dili maayo nga mahitabo nga ato nang nakita. Red flags. Ang red flags makita sa relasyon, sa lugar sa trabaho, o bisan sa atong kaugalingon nga mga batasan. Kini nga mga timailhan sa kinaiya o pamatasan nga mahimong hinungdan sa kadaot ngadto sa kaulahian. Red flags. Kasagaran po, daghang tao ang dili mutagad sa red flags kay daw lagi gamay ra o dili kayo maingon ta big deal sa pagkakaron. Ang uban makamatikod apan mangita og rason aron dili kini seryosohon. Red flags. Sa paglabay sa panahon, ang mga gipasagdan nga timailhan mahimo na diay nga dagko kay nga mga problema. Red flags. Si Jesus usab naghisgot bahin sa mga red flags. Iyang mangnuan ang iyang mga tinunan batok sa igpapatubo sa mga Pariseo o sa mga igpapatubo ni Herodes. Kini nga mga igpapatubo nagrepresentar sa mga tinago nga mga influensya o hidden influences nga hinay-hinay makadaot sa atong pagtuo o sa atong integridad. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang daotang impluensya mosulod sa kinabuhi sa tao sa hinay apan sigurado nga paagi. Sigun pa, slowly but surely. Mingon si Jesus, beware of the leaven of the Pharisees and the leaven of Herod. Mark 8:15. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa mga Pariseo o sa igpapatubo ni Herodes. Ang igpapatubo gamay ra apan makapaalsa sa tibuok minasa. Simbolo kini sa idea o kinaiya nga hinay-hinay mo puno sa kasing-kasing. Ang igpapatubo sa mga Pariseo nagpasabot sa pagkamapahitason o pagkagrelihiyosong pagkagarboso. Samtang ang igpapatubo ni Herodes nagpasabot sa gahom o kalibutanon nga panghuna-huna. Kinahanglan nato bantayan ang gagmay nga batasan nga mahimong makapahuyang sa atong pagtuo. Usahay ang dautan, dili mo abot og kalit, kundili hinay-hinay. Ang gamay nga bakak, mahimong dako nga pagpanglimbong. Ang gamay nga kasina, mahimong pagdumot. Matud pa sa Bible, a little leaven leavens the whole lump. Galatians 5:9. Ang gagmay nga kompromiso mahimong makapausab sa tibuok kinabuhi. Mao nga ang adlaw-adlaw nga pagampo o pagsusi sa kaugalingon o kining gitawag natong examination of conscience makatabang sa paglikay sa mga red flags sa atong spiritual life. Ang mga tinunan sa ebanghelyo wala dayon makasabot sa pasidaan ni Jesus kay naghuna-huna sila sa literal nga pan nga gipasabot ni Jesus. Apan ang Ginoo nagtudlo sa mas lawom nga kahulugan, dili literal nga pan, kundi kinahanglan natong tun-an ang giingontang discernment aron makaila sa mga red flags sa atong kinabuhi. Busa ang pagtuo kinahanglan bantayan sama sa usa ka tanom. Kung pasagdan ang gagmay nga dautan nga mga binhi, mutubo kini og makadaot sa atong tibuok spiritual life. Ang daotang impluwensya musulod sa kinabuhi sa tao, sa hinay apan sigurado nga paagi. Ikaduhang punto, ang kakulang sa pagsalig o paghinumdom sa mga buhat sa Dios usa-usab ka red flag. Gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinunan, do you still not understand? Mark 8:21. Wala pa ba gihapon kamo makasabot? Bisan nakakita sila sa pagpakaon sa libuan, pinaagi sa pipila ka tinapay, nagduha-duha gihapon sila. Ang ilang kahadlok nagpakita sa kakulang sa pagsalig. Sahay, makalimot kita sa mga grasya nga nadawat na nato ug mawad-an dayon ta og gana diya sa atong paglaom. Si Jesus nagpahinumdum kanila sa mga milagro nga ilang nasinati. Kini usab usa ka paagi sa pagtudlo
nga ang paghinumdom sa buhat sa Dios makapalig-on sa pagtuo. Maayo nga balikan nato ang mga panahon nga gitabangan ta sa Ginoo aron dili ta mahadlok. Ang kakulang sa pagsalig mahimong moresulta sa daghan nga mga kabalaka ug mga kalibog. Mao nga ang pagsalig sa Ginoo makahupay sa atong kabalaka ug makahatag og kalinaw diha kanato. Kung masaligon kita sa Ginoo, dili ta dali masudlan sa igpapatubo sa kahadlok ug sa pagduha-duha. Ang kakulang sa pagsalig ug paghinumdom sa mga buhat sa Dios usa-usab ka red flag. Story time. Ugmang adlaw, mao na ang Ash Wednesday, sinugdanan sa panahon sa Kwaresma. Ang angay nga iandam una sa tanan, mao ang kasing-kasing nga andam sa paghinulsol. Daghan ang moadto sa simbahan aron magpabutang og abo sa agtang, isip timaan sa pagka mapaubsanon o paghinumdom nga kita gikan sa abog. Ang uban magplano sa ilang fasting ug abstinence aron mas duol sa Dios. Importante usab ang pag-andam sa kaugalingon sa pag-ampo o pagtabang sa mga kabus. Ang Kwaresma, dili lang ni siya panahon sa paglikay sa pagkaon, kundi panahon sa pagbag-o sa kinabuhi. Ang simbahan, nag-auhag sa pagkumpisal aron mas limpyo ang kalag. Maayo usab nga maghuna-huna sa usa ka sacrifice nga makatabang nato sa espirituhanon nga pagtubo. Ang pamilya mahimong mag-ampo nga magkauban isip pagpangandam. Like kanang kada Biyernes nga dalan sa krus. Ang Ash Wednesday usa ka pagpahinumdom nga ang kinabuhi mubo ug kinahanglan magbag-o. Busa ang tinuod nga pagpangandam mao ang pag-abli sa kasing-kasing diha sa grasya sa Dios. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karon nag-auhag nato nga mahimong maalamon sa pag-ila sa mga red flags diha sa atong espirituhanong kinabuhi. Bantayi ang gagmay nga mga kinaiya, little things nga mahimong makadaot sa atong pagtuo. Ayaw pasagdi ang pagkagarbuso ug kakulang sa pagsalig. Hinumdumi kanunay ang mga grasya nga imong nadawat gikan sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.